Hello mga karadyo! Ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon! Hinahanglang mo mauli na ta sa mansyon. Tuwa na sa punerarya si Manny. Ha? Giyati man na kinis medico legal. Arong mahibawaan yun kung unsa nakaingon sa pagkamatay ni Manny. Unsa? Posible nga dunay mipatay kang Manny. Madam, Mao na kong pangagpas. Dunay mipatay kang Manny. ug kinsa masab ka? Mahibawaan raw niya na. Pero nganong patyom na siya? Ha? Mao ka na ang akong pangutana, madam. Kung mugawa sa pagsusi sa mga doktor nga dunay foul play ang kamatayon ni Manny, buti pa sabot nga dunay nagpuyo sa mansyon ni amahan nga usa ka kriminal. Ug ang pangutana, kung kinsa karang tawhana ug kung kinsa kanatong unom. Gawas na ko anak. Dili ko makahibos pagpatay og tao. Ang sa'y gibuhat sa mga pulis. Ela. Nagsusi pa sila sa nahitabo ni Manny, Amahan. Amahan, unsa magid ka ang nahitabo ni Manny, no? Mahibawan ka na sa dili matugay. Naluoy ta ni Manny. O, Amahan. Buutan ra ba siya? Wa siya libog. Ug maayo sab siya mo ati Manny mo. Kinsa na malay mo ati Manny mo? Samtang wapay ikapuli kang Manny. Ikaw lang una, Ela. Ug ayaw palapiya ang tanang panghitabo sa palibot. Amahan, Ikukomento ang tanang mahitabo dinhi sa akong mansyon. Joel, dili ka tamapagan ining kamatayon ni Manny. Uy, Joel, naunsa man ka? Bungol ka? Wa ka makabati sa akong gipangutanan nimo. Sabaan ni mo eh. Doon na lang ko'y ginauna. Unsa man na? Kinanglan ba nga may bawo ka sa tanan kong nanaon, Wilma? Di man tingali. Lano, amigo guta. Kita rang duha magkasinabot ining bahaya. Busa kinanglan nga magkahibawan na ita sa ato mga plano ug una-una. Naguna-una lang ko sa posibleng mahimong resulta sa kamatayon ni Manny. Ngano man? Unsa may mahimong resulta ini, ha? Posible nga di pa ta makabiya din sa mansyon. Kay kitang tanan, posibleng mahimong suspek sa iyang kamatayon. Unsa? Mona. Mona iti Manny. Pero, Joel, Giara na mo din sa sala. Mi assist mi sa gipahigayon nga investigasyon sa kapulisan sa kamatayon ni Manny. Kain sila. tuwa ang imong ela ay mo'y may pulis sa nurse nga si Manny. Kuyaw, kung sunod siya nga mamatay. Wilma. Ba ni mo, Wilma eh. Murag yung gripong giablihan da. Ngano mo dahi, Wilma? Ha? Nakasiguro ka gyud ang mamatay si Manny? Oh. Wa, madam, uy. Naam sa ko'y utok dire. Makauna-una gyud ko bisag unsa. Manong tanaw mo tanan ako? Wilma. Una na agmayo una ka musulti ha. Tingali ba yaw anha ni mo mapuntang pasangil sa kamatayon ni Manny? Unsa? Oy! Nganong nga rin taon ako mapunta pa sangil, Joel? Tungod kay burara kag baba. Mao na. Hala sige. Padayon mo sa pag-assist sa mga polis.
Mag-andaw ko sa lamisa. Ako na, madam. Kung doon ay gusto mo tabang, nagkinhaglan kong tabang. Ikaw, Elma. Hoy, naunsa ka? Chay, Ikaw, di lang ka mutabang sa kusina? Ha? Babae man ka? okay ka bang kaaga ng kusina, no? Sayaw pa hinuon na, okay. Ala, sayaw di, hoy. Mukautan ba ako nila? Makalagot. Madam, kasi mo una ba? Unsa kay resulta sa pagsusi sa pating lawas ni Manny? Nabala ka ka? Ha? Kung unsa man ang tinuod nga nahitabo ni Manny, mahibawan ranas umaabot. O kung dili ka guilty, dili ka angay mawala ka. Kitang tanan, gitawag ni amahan. Ella, okay na ka din eh? Okay na ko, Eric. Hello, amahan. Ay, hala. Niya day pulis din eh. May tuyo ka ba namong tanan, amahan? Adunay isulti ka ninyo. Ang head sa nag-imbestigar sa kaso ni Manny. Nanawag na akong kauban nga tuwa sa morgue. May resulta na sa pagsusi sa patayng lawas sa biktima. Nahagbong si Manny sa hagdanan, no? Gipatay siya. Dili. Gipatay ka dahil sa Manny. Gipatay, di? Yun sa masab sa pagsiguro sa doktor nga gipatay siya. Sa initial nga report sa akong kauban, dili samad sa o ang nakapatay sa biktima. Kung dili, ang agis sa ice pick nga gidunggab sa lawas sa biktima nga migo singkasing-kasing. I speak? Oh, ice pick. Lamang pagduot niini. Og mao kini ang namatyan sa biktima. Busa, kinahanglan nga makitaan ang maong ice pick. Sa kusina lang makita ng ice pick. Diba, madam? Nawa ang ice pick sa kusina humat sa party. Unsa? Og kay gipatay man ang nurse, gikasubok ko nga waunay makabiya ninyo dinhi sa mansyon. Hantod nga mailan ang mipatay sa biktima. Unsa? Pero, unsaon naman lang kung kinahanglan na gyud ming mubiya. Kung di mo gusto nga mamahimong suspect sa kamatayon sa nurse, pabilin mo dinhi. Hantod nga masulbad ang maong krimen o mailhan ang tinuod nga kriminal. Panuway ni kinabuhi Misamot na gyud tag kadimalas ini Joel. May bubag di ka magyaw-yaw diha. O ganong dili man, Baan mo nakabati gyud ka sa gisulti sa pulis. Dili ta makabiya din kung dili mailhan ang kriminal. Normal ra na. Normal lang na. Kay kita ang kauban ni Manny Dinis ba ay sa pagkamatay niya. Pero wang ko'y labot kung nganong namatay ito siya, oy. Ay, Ngano ikaw? May labot ka? wa ko'y labot. Pero may gidudahan ko. Ha? Kinsa man? Si Eric. Unsa? O ganong nagduda mo kang Eric? Nakita ko gikan sa bintana sa ibabaw yuning mansyon. Nga nagsulti sila sa ila ug Manny sa milabay nga adlaw. Ug nakita na ko si Eric. Nga klaro kayo nga nagsilos kang Manny. Unsa? Doktor, maayo kay niya ka na. Kumusta na si Don Faustino? Okay naman siya, Dok. May lain kong nurse nga kauban. Siya ang mupuli ni Manny. Babay ang mupuli ni Manny. Hello? Hello. Dali. Ubanan ko kamos kwarto ni Don Faustino. Ela, makagawas ka na din sa kwarto ni Don Faustino. May nurse na nga mupuli ni Manny. Don Faustino. Siya si Tess. Siya ang mupuli ni Manny. Maayo. Ay, sige. Ella, makapahuway ka na. Ni Ana ang akong doktor. Lili, ang dami og lami ang paniudto ang doktor.
ang mga pulis bakan sa dili pa sila manglakaw. Niya ka madikilid, Slinaw. Nagpahangin ako din ni Ella. Gibiyaan mo siya, man? May mapuli na sa nurse. Unsa ba gitutukan ni mo at bang Slinaw? Ang pisi sa kahoy. Nagbitay na sab. Naano sa tuod kini? Wa ka na diha sa unang mga adlaw, di ba? Unya karon, naanasab. Nagbitay na sab. Buti pa sabot. Nga doon ay nagbutang na sa mga maong pisi. Ella, may naghikog yung kahat niya ng maong kahoy. Si Madam Lilire ang makatubag, ana. Madam, ako nalihugas na ng mga kinanaan nga plato. Maayo kay nakahuna-huna ka, ana. Nahibaw ko nga gikapoy ka na sa pag-atiman na mo. Husto ka. Gikapoy na ko. Musa kinahalang mahatag na ni Don Faustino o mga katigayunan nga iyang gisaan ninyo. Aron makapahuway na ko. Madam. Sige na, unahan ang mga plato. Ayaw una, madam. May pangutana ka? May naghikog bas punuan sa kahoy sa atbang Slinaw, madam. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!